Yeah. Yeah, yeah, yeah. Oh, so ayun po, ano? So may buntag sa inyong tanan. Ako na si Carlos, yung vlogger. And today is very exciting day kay Matumi Siargao! wow, adik. Kung napansin niyo nung na ako sa CR karon. See? Kung ako sa CR karon kay nangatog ang mama papa. Saba kayo. Di ba nalata? Diba? Time check, it's 7 and ang boarding na mo sa barko is 11. So mga tog sa amin. So, see you guys there na lang. Bye-bye. So, abot na jud May sa wakas. Pila to ka hours ang biyahe? Almost 3 hours ang biyahe jud gikan Surigao. And karon padulong mi sa General Luna ata kay na dito ang mga beaches. It's the one and only Digo Double G. Snoop Dogg. Yo! So, naano mi karon sa Cloud9 and gawas sa Cloud9 day kay na dito ang Cloud9. And ngaon sa mi kay wala pa mi kaon. Gikan pa mi Surigao 11, wala pa mi kaon. And we eat sa mi. Hello guys, so we are now in Cloud9. Ay, saan po gano? Bali. As you can see, they're surfing. And mag-try mag-surfing karon. Chill sa aming kadalay. Di daw siya pwede mo. Pwede di ba to? First time na mag-surfing, wala ko'y background. Pero try na to mag-tumbling-tumbling. Namdi, ano dito? Sand. Halika na, ako'y yung sabayan. Hindi ka ba naiinitan? May alam akong lugar. Tara na ating puntahan. Doon ay may maraming likas na kagandahan at mga bagay na maglalaro sa iyong isipan. Halika na, sabay tayo. At kung sinong may gusto,
sa tubig alat, likas na yaman to. Dahil ang sarap maligo, langoy, sa tubig alat. Ang sarap maligo sa tubig alat. Ang sarap maligo sa tubig alat. Ang sarap maligo sa tubig alat. Yaman na. So, yun. Manamig surfing. Sayang, wala ko naka-tumbling-tumbling. Pero at least, kabalon ako. Gamay. So, now, mangita sa mig kananan. Ngalami. Siyempre. So we are here now at Siargao Blue. Mga unsa me, this is our food. Get to pray every day. So yun po ano. Nakabalik namin sa muang room nga tuluganan and sleep kay sayo pa may ugma mag island hopping. Mga tog sa amin no kay lain kay di. Bye-bye. The next day. Yo, good morning guys. So karon bago pa may mata, lakaw dito para ligo-ligo. Bisa mag-way aton, di ba ko maligo. So karon adto mi sa bangka ata para mag island hopping. So tulo ka island ang mga adtuan. And see you guys there. So ito doon ra kayo. Baktas may 10 minutes gikapoy na ko. Laban. Yo guys, namin sa bangka. Hello. Sa first nga island na tungtuan. Daku Island. Dako siguro na kay Dako. Di ay. Barangay man. Ana. Hold up. How deep can we go? 'Cause you're pulling me straight down. Guys, fake news. Naked Island din may una. Dili tayo sa Daku Island. Dako ra kaayo ang island para Yan, buban mo.
guys, mao to basically Naked Island. It's called Naked Island kay wala may mga trees. Pure sand. Hello. Hello. Naday trees pero isa ka buo. Kita na sa inyo ha. Vlogger! So ka na, isa ka buo. So guys, bali namin og island. Kapuin mig salom dali. Sa kadali ra mo 5 minutes sa to mong salom. Dali-dali mi kay para matuan pa namo dagan nga island. A few inches later. Kami sa Secret Garden. Secret Garden ba ya siya? Mga kano ba di mga mahal di mahal. Kami ra nga dili ma'am. Dagag ano diri isda o corals. Kaso di na makita kay may GoPro. Kung gusto niyo makita, pag-donate mo GoPro. Kita na sa inyo. Nakapoy oy kalayo ako. So ako nag-try kay lalo. Yung balo mo lang. Higikan kasi ulit sa dako naglangoy ra. Yeah. Yeah, yeah, yeah.